Minos ang tsansa nga muuwan karong adlawa. Hinuon ug mga adlawa, mga kapuso, masinati ang mga localized thunderstorm nga mao niya hinungdan sa uwanon nga panahon. Ani si Jomer Eclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, alang sa dugang detalye. Mayong hapon, kini atong latest weather update karong adlaw. Ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nakaapekto diri sa lalawigan sa Mindanao, samtang ang hanging habagat diri nila nakaapekto sa may Palawan Province. Ang tibuok sa Visayas, lakip na ang Cebu Province, sulod sa atong 24 oras na forecast, makasinati ang init ug alimot na panahon ug natay mga patak-patak na mga paguwan tungod kining localized na mga pagpanugdog og kilat. Ang hangin sa tibok sa Visayas hinay ngadto na sa kasarangan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang dagat motaob sa alas 12:43 sa kadlawon na igitas-on na 0.87 metros ug muhunas sa alas 5 sa buntag. Ang range of temperature sa Cebu moabot sa 26 to 34 degrees Celsius. Sa Bohol is 25 to 33 degrees Celsius. Sa Negros, 26 to 34 degrees Celsius. Diri sa Panay Island is 26 to 34 degrees Celsius. Samtang diri sa Tacloban, 25 to 33 degrees Celsius. Para sa atong forecast na maximum heat index, ang Cebu moabot sa 43 degrees Celsius, sa Bohol 41 degrees Celsius, sa Western Visayas 41 to 43 degrees Celsius, samtang diri sa Eastern Visayas 40 to 42 degrees Celsius. Kining heat index under sa gihapon sa extreme caution, so sa danger na classification. Para sa atong extended weather outlook sa Thursday, sa Friday o sa Saturday, in general, init na panahon natong masinati. Natay mga isolated rain showers tungod kining localized na mga thunderstorms. Ang range of temperatures 26 to 34 degrees Celsius. Sa Friday is 27 to 35 degrees Celsius ug diri sa Saturday 27 to 35 degrees Celsius. Ang adlaw mosilang alas 5:23 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong website sa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, DOST, ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Eclarino. Maayong hapon.